So ato nakita nga nagsunod ang mga panghitabo gikan sa pagbudhi, sa pagplano sa pagbudhi hangtod sa katumanan nga nahimo kini ni Judas, no? Nining atong pagtuon karon do na tay tulo ka hinungdanong punto nga atong pagatukion ining maong mga bersikulo nga atong gibasa, no? Una, ang panagna og saad, no? Diin akong balikon nga ang uluhan ning ato ang sermon uwali karon mao ang espirituhanong tinguha o kahuyang taliwala sa kasub-anan. Kining kahuyang mga igsuon mao ni ang ato anaa kanato. Bisan doon na tay tinguha nga dako kaayo apan ang atong kahuyang magpabilin tungod sa atong pagkatawhanon. So mao na nga ang mensahe mga igsuon atong gipadayag kini ang mensahe aron kita maghinalig sa atong buhi nga Dios tungod kay kun wala siya wa gyud tay mahimo sa atong kinabuhi. Busa kining tulo ka hinungdanong pagtulunan o tulo ka punto. Ang una nini ang panagna ug ang saad. Dinhi ni gayon gitagna ni Ginoong Hesus ang pagbiya og pagkatibulaag sa mga disipulo. Ang paglimod ni Pedro sa iyahang kamatayon og ang paglimod ni Pedro ug ang iyang kamatayon ug ang nagpakita sa iyang pagkahibalo ng daan sa ilang kapakyasan ug sa iyang saad sa pagpasiguli o restoration, no? Human sa iyang pagbanhaw. So daghan ni ato makita mga igsoon nining mga pagtulunan diin gipadayag usab ang una katong giingon nga paglimod ni Pedro ni Ginoong Hesus. Unya iya sang gipasidaan iyang kamatayon. Unya iyang gipakita nga siya nahibalo ng daan sa kapakyasan nga mahitabo sa iyang mga disipulo. Kung atong tan-awon mga igsoon ang nahitabo sa mga disipulo, mahitabo usab na kanato kay usahay atong pakyason ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Diin usab gitan-aw niya nga nihata bisan paluyunin ning kapakyasan ang saad sa pagpasiguli o restoration iyang ihatag ug iyang buhaton human sa iyahang pagbanhaw. So ang ikaduha mga igsoon mao ni ang kapitos o pressure nato, no? Nga dili gayud nato malikayan. Kapitos nga dili malikayan. So ang balaanong pagkamasinugtanon ug tawhanong kahuyang naghulagway sa pagatubang sa iyang sobra gayud nga tawhanong nga pagantos. So makita nato nining panahon na nasayod kita mga igsoon nga si Ginoong Hesus Dios nga matuod apan tao usab siya 100% tao, 100% siya nga Ginoo. So ang bugos nga pagpasakop sa kabubuton sa Dios. Labaw pa sa iyang kaugalingon. So gisubmit niya iyang kaugalingon ngadto sa amahan. Labaw pa sa iyahang katuyuan. Paghimo sa gisangon nga mao ang magdala sa sala ug kalapasan sa katawhan. So mao ni ang iyang misyon. Ang pagdala sa sala ug kalapasan sa katawhan. Diin mao iyang pakamatyan tungod kay ang tuyo o katuyuan sa Dios mao ang kaluwasan sa iyang katawhan. Ang ikatulo niya na ang panahon sa pagbantay o pagampo. So sa tanang higayon mga igsoon usahay kita makalimot, no? Dili lang sa pipilak higayon apan halos tanang higayon makalimot kita sa ato ang commitment ngadto sa Dios. Usahay labi lagi ato malimtan ang ato ang pagampo. No? Tinuod ba? Dili nato malikayan mga igsoon isip tao, no? Do natay kahuyang. So dinhi gipadayag niini nga ang paginahanglan sa espirituhanong pagbantay o pagampo aron makasugakod kita sa tawhanon nato nga kahuyang o sa mga tentasyon. Kini nagpasiugda sa kalainan tali sa pagpasakop ni Hesus sa kabubuton sa Dios o sa kapakyasan sa mga tinun-an sa pagbantay o pagampo nga nagpakita sa kaandam sa espiritu apan ang ang atong lawas nun o unod nun nga kahuyang mo patigbabaw usahay, no? So atong tan-awon unsa maning panagna og ang saad. So dinhi sa bersikulo 27 akong basahon pag-usab mga igsoon ningon siya og si Jesus mingon kanila kamong tanan manibog kay nasulat man. Patyon ako ang tigbantay ug ang karniro magkatibulaag. Panuman ako mabanhaw muna ako kaninyo pag-adto sa Galilea. Og si Pedro mingon kaniya bisan pa kun manibog ang tanan ako dili gayon. Pan si Jesus mingon kaniya sa pagkatinuod sultihan ko ikaw
karong gabi na. Sa dili pa mo tuktugaok sa makaduhang manok, ilimod nimo ako sa tulo ka higayon. Sa dili sa mo tuktugaok na manok, makaduha. Apan ato makita des bersikulo 31 mga igsoon nga grabe ang pagsalig ni Pedro siyang kaugalingon. Grabe siya. Ningon siya, bisag kaduha na giingnan ni Jesus, apan sultihan, iingnon ko ikaw sa pagkatinuod. No? Honestly, sultihan tika. Apan siya mingon nga, grabe na yun, mainiton. Giingon din apan siya mingon nga mainiton, grabe na kayo yung pagsulti niya. Kung kinahanglan man nga mamatay ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod, og silang tanan. Misulti og sama niini. Di ba? Tungod sa kadasig, pag-insistir ni Pedro, ngayon ni anak siya kakusog, ingon siya anak kalig-on, natakdan ang uban. Silang tanan, misulti sa sama gini. No? So, ingon niya, versikulo 27, si Jesus mingon kanila, kamong tanan manibog, kay nasulat man. Patyon ako ang tigbantay, ang karnero magkatibulaag. Kini nagtumong ni mga igsoon, ang pagkatibulaag sa mga tinunan sa dihang gidakop si Jesus. Ug sa mas halapad pa, ang pagkagubot sa nasod sa Israel. Ato usab kini makita nga propesiya. Atong tan-awon din sa Sikaraya kapitulo 13 nga nag-ingon, pagmata na o espada batok sa akong tigbantay sa karniro, batok sa tao nga nagtindog suunod kanako. Nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Kining Ginoo sa mga panon mga igsoon mao ni ang atong Dios nga amahan. O kining nagtindog sunod kaniya mao ni si Ginoong Hesus. O ang pag-ingon din ang tigbantay sa kanilo, pagmata na espada batok sa kong tigbantay sa karniro, batok sa tao nga nagtindog sunod kanako, no? Tigbasa ang tigbantay nga si Ginoong Hesus ang gitumong aron ang mga karniro magkatibulaag ang mga disipulo. So mao ni ang atong sugilanon nga atong istoryahan karon diha sa tanaman sa Getsemane o sa garden sa Getsemane. Nga diin si Ginoong Hesus gidakop sa mga sundalo sa Romano ug ang nahitabo nga giingon ni Pedro nga dili gid siya mobiya bisan pag kamatayon. Apan nahisulat na nagkatibulaag ang mga disipulo. Si Jesus nagbasa sa karaang kasulatan sa kinabuhi sa iyang labing suod nga higala. Diha niya gibasa, gipadayag niya sa iyang mga higala, ang mga apostoles. Kini nga mga tao nga naglakaw uban kaniya sulod sa 3 ka tuig nga nakakita sa mga milagro sa iyang gibuhat nga misugid kaniya ingon nga Mesiyas ug sila magkatibulaag. Pero na atong masayran mga igsuon nga sa wala pa kini mahitabo na hibalo na si Ginoong Hesus niini. Iyang gipakita nga iyang pag-antos ug ang pagbiya sa mga disipulo igo lamang nagtuman sa usa ka Diosnon nga plano. Akong balikon. Iyang gipakita nga iyang pag-antos ug ang iyang pagbiya sa mga disipulo nagtuman sa usa ka Diosnon nga plano. So nahisulat na kini nga sugo gikan mismo sa Dios nga mahan aron ipagawas ang paghukom nga nagpakita nga ang kamatayon sa Mesiyas kabahin sa plano sa Dios. Dili kini aksidente mga igsoon, dili kini tinuyo, apan kini nakaplano, nakalatid ng daan. Kini nagpamatuod sa pagkabalaan sa pagbalantay, ingon nga siya gihulagway nga katumbas o suod nga nagkig-uban sa Dios mismo. Direktang nagpunting kini kang Ginoong Hesus. Panon sa iyang gisaad, human kini mahitabo ngadto sa mga apostoles. Kay si bisan kinsa naman mga igsoon nga sa dihang anaan namo sa kalisod o nagdahom sila sa usa ka politikanhon nga gingharian apan gipadayag ni Ginoong Hesus nga siya mamatay. Apan nakalatin ang tanan, nahisulat na ang tanan. Mao na sa 28 ningon siya, naghatag siya paglaom sa mga apostoles. Naghatag siya paglaom sa iyang mga tinunan sa pag-ingon sa bersikulo 28, apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa pag-adto sa Galilea. Mga bugat nga pulong nga gihatag ni Ginoong Hesus nga pasalig ngadto siya mga tinunan nga siya mabanhaw. So kung ilang nakita og mitutok sila sa mga pagtulunan mga igsuon, klaro og tataw kay ang pasalig ni Ginoong Hesus nga ang tanan mo labay. O nga iyang saad matuman,
ug ang katumanan niini mahitabo gayud. Siya misaad nga human sa iyang pagbabanaw siya mag-una kanila ngadto sa Galilea. Giplano na niya ang ilang panagtapok. Giplano na nindaan. Giplanuhan na niya ang maong panagtigom sa wala pa mahitabo ang panagbulag o pagkatibulaag. Bisan ining mangitngit nga panagna si Jesus nagtanyag og paglaom alang sa umaabot. Ingon mo usab sa atong kinabuhi mga igsoon nga Kristohanon, dili nato kalikayan, anaagay ng mga kalisdanan, ang pagsulay, mga trials nato sa atong kinabuhi nga sa atong tan-aw wala nay paglaom, paninumdumi. Sa wala pa na nimo giatubang na sayod na si Ginoong Hesus daan. Ug mangutana ta kun unsa ang tubag, nahibalo na siyang daan. Ang panagna sa pagkahulog, gisugdan dayon sa saad sa pagpasiguli. So dinhi nato makita mga igsoon nga nakita ni Ginoong Hesus ang mahitabo. Apan iya dayon gipasundan sa kapaglaom sa pagpasiuli, no? Busa nakita ni Hesus ang tibuok mahitabo, ang kapakyasan ug ang iyang pagbalik ug ang iyang gisulti nga duha sa samang panghitabo. Nakita nato nga ang katumanan nini mahitabo gyud. Hinumdumi nga si Hesus atol sa mong panihapon misulti kanila og usa ka makapakurat, usa ka dili nila matuk di katuhuan nga pagpadayag pinagi sa pagingon nga adunay usa kaninyo nga magbudhi kanako. O karon lain na usab nga pagpahayag nga iyang gihatag sa mga apostoles sa tanan nilang tanan, no, nga silang tanan magkatibulaag. Dinhi ato makita ang dakong pagsalig ni Pedro sa iyang kaugalingon. Mao ni sa bersikulo 29 mingon si Pedro bisan pag mahitabo na tanan. Mingon kaniya bisan pa kun manibog ang tanan, ako dili gyud ko mosibog, no? Basig mo atras lang ni siya. Ana ni siya ka dasig ana sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala man mamakak si Pedro. Mao ray ginay-naa niya, no? Kun atong tan-awon makita nato ang nga seryoso si Pedro sa iyang tubag. Kini ang matang sa tao nga wala gayud maghunaw na tali sa diferensya sa iyang determinasyon ug sa iyang kapasidad, no? Siguro na hitabo sa nato nga natay strong determination pero wala nato tan-aw asa atong kaya, asa ta kutob. Mao ni si Pedro. Nga mingon siya bisan pa kun manibog ang tanan, ako di ko mosibog, di ko mo atras. Bisan pag nadungog na niya ang pasidaan nga ang pasidaan ug ang kahimtang sa sobrang pagsalig sa kaugalingon siya nagtuo nga kun dili mahimo sa uban siya makahimo niini. Di ba ato na common gay na nato nga mga attitude usahay, di ka kahimo ako bahala ana. Oh, pagkahuman siya kawawa. Kay wa niya mahimo, no? Og si Jesus usab sa nagpailob sa usa ka tawo nga nahibaw-an na ang katapusan. No, mura siya nahibaw. Gitumo nga ang tagna ngadto gayud kang Pedro. Atong pagtagna niya nga magkatibulaag una katong gitumong ka Pedro. Para makita din mga igsoon, dili man ang kakulang sa gugma, no? Dili ang kakulang sa gugma ang problema, kundi ang sobra nga pagsalig sa iyang kaugalingon o katakos. Pamilyar ba? Ingon ba ako ana? Oh, di na lang kumutudlo ninyo. Ako na lang. Dili ang kakulang sa gugma mga igsoon ang problema, kundi ang sobra pagsalig sa kaugalingon o katakos. Gipakaminos ni Pedro ug siya nagtuo nga iyang debosyon mas lig-on pa kaysa propesiya ni Kristo. Grabe kayo ang debosyon ni Pedro. Pero gibaliwala niya ang propesiya, no? Nga atong gibasa ganiha. Basta di gyud siya mo atras. Mao na nga ug atong balikon pagbasa ang 30 ningon siya apan si Jesus miyong kaniya sa katinuod sultihan ko ikaw. Karong gabi una, no? Karong gabi una sa dili pa mo tugtugaok sa makaduha ang manok, ilimod nimo ako sa tulo kay gayon. Wala din nimo ingon si Ginoong Hesus nga sunod semana, sunod adlaw o sunod oras. Ningon siya karong gabi una. Specific kayong gingon ni Ginoong Hesus. Karong gabi una sa dili pa mo tugtugaok sa makaduha ang manok, ilimod nimo ako sa tulo ka higayon. Kay grabe man pag-insiste ni Pedro nga dili jud ko mobiya nimo. Ug dili na mahimo, kaya ko na buhaton. Gingon din ni mga igsoon nga ilimod nimo ako sa katulo ka higayon, no? Specific sa gyapon, no? Tulo sad ka higayon nga yang gilimod.
Apan gibarugan ni Pedro ang pagsalig sa kaugalingon, mao nga makusog nga tingog sa pag-ingon niya, kung kinahanglan mamamatay ko, uban kanimo, dili gud ikaw ilimod, no? So mao na nga leader mo ni Pedro sa ilahang mga disipulo. So ang katapusan niyang gisulti nga dili gid siya molimod, mao ra sa gisulti sa uban, no? Gaya-gaya, no? Tungod sa pag-insiste ni Pedro nga dili gyud siya ilimod ni Kristo, silang tanan mga disipulo miuyon. Ug walay usa sa mga disipulo nga mituo ug nagtuo nga sila makahimo sa pagbiya kang Kristo. So niabot silang pangununa nga dili sad mi mabiya. Ug ang kusog ni Pedro nadasan nila, di sa mi mabiya. Bahala nagpatyon ka. Managan mi. Ina silang unahuna, kaya nila. Pero nakita nato nagkatibulaag. Kini nagsulti kanato kung unsang paagi mahitabo ang kapakyasan ni Pedro. Wala siya'y plano nga ilimod si Jesus. Wala na mabot siyang nauna nga iyang ilimod. Wala siya muhukom nga muadto sa Pangulong Pari. Wala siya magbuhat ni ana. Misulod siya uban ang tuyo nga mubarog nga lig-on. Maunay na siyang unahuna. Nga kinahanglan mubarog akong lig-on kay ang gitan-aw nga na ay ang mga kauban nga disipulo nga siya ang gitan-aw nga Pangulo. Dayon ang usa ka sulugoon nga babae nga nangutana kaniya dito sa templo, sa hawanan sa templo at tubangan sa kalayo, unsa may gisulti ni Pedro? Iyang gilimod si Ginoong Hesus. Humana ni siya ni pasalig nga bisan pa kamatayon ug din na mahimo kaya dako bisan pa kamatayon di kabiyaan. Pero pag abot ni dito sa hawanan dito sa templo, nangutana usa babae, dili ba ikaw kauban ni Ginoong Hesus nga Nazarenon? Naunsa ba nga nitalaw man? Nilimod man dayon. No? So atong makita dinhi. Tulon nato mga igsoon. Atong makita dinhi nga ang garbo sa tao mo ay hinungdan sa pagkahugno nga mo resulta sa kapakyasan. Garbo, pride, chicken. Sobra ang pagsalig ni Pedro sa iyang kaugalingon, kusog. Nga siyang pagtanaw, labaw siya sa ubang mga disipulo, hinungdan nga siya makapangandak, nga dili gayud siya mubiyak ng Jesus o siya muunong kaniya, bisan pa sa baba sa kamatayon. Nindot. Di ba? Wala siya mamakak. Matinudanon siyang nagsulti niya na, pero wala niya tanawa yung kahuyang. Ligo na yung espiritu, mupahit ko ani, pero wala niya tanawa nga di niya makaya. Kini mga igsoon nagsilbing pasidaan kanato nga kita dili mosalig sa atong kaugalingon. Sa kini kapagtulunan nga atong bitbiton sa atong pagpamauli. Nga dili kita mosalig sa atong kaugalingon ilabi na sa atong kusog. Kung dili sa Dios lamang ang pagkapukan sa tao mao ang sobrang pagsalig sa atong nakabuot nga kalampusan. Ang pagkapukan sa tao mao ang pagsalig sa gihuptan nga posisyon, no? Nagtuo ta nga mao na ni. Di na ko matandog. Sa atong profesyon, no? Sa atong mga kahibalo, unsa atong gigunitan, sa atong trabaho, labi na gyud sa atong katiguyunan o bahandi. Kaya atong nakita nga mauna na ang tanan alang kanato. Ang atong gitanaw nga kita mas labaw pa sa uban ug may hinungdan sa tumang pagsalig sa kaugalingon ug dili na sa Dios. Daghang mga butang mga igsuon nga mo'y makapabali sa atong pagtuo. Pabalik diri sa ato nga musalig ta sa atong kaugalingon tungod nining mga material nga butang ug wala nato tan-awa ka kanang tanan ang Dios may naghatag kanato bisan pa sa atong kinabuhi. Ang kapakyasan sa mga tinun-an nagpakita nga bisan sa maayong katuyuan ang kusog sa tao dili igo sa panahon sa crisis. Bisan pag maayo atong intensyon apan sa panahon sa kalisod mawa gina atong maayong intensyon. Ang intensyon na lain butang nga di pa kita kalihok. Ang tinuod nga espirituhanong kadaugan nagagikan sa pagsalig kang Kristo dili sa personal nga determinasyon. Akong balikon. Ang tinuod nga espirituhanong kadaugan nagagikan sa pagsalig kang Kristo dili sa personal nga determinasyon. So unsa man nato pag-apply ni sa atong kinabuhi? Atong likayan. Ang sobra nga pagsalig og ilaha ang atong kahuyangon. Atong tan-awon ang atong kahuyangon, no? Isip tao. Kay makita na sobrang pagsalig ni Pedro sa kaugalingon hinungdan sa iyang kapakyasan.
Sama usab na nato. Kung mao na atong buhaton, ayaw tuguti nga mopatigbabaw ang atong kahuyang, ilabi na kung magatubang sa grabe nga pagsulay. Imbis nga magpasigarbo ta, nga atong makaya, salig sa Dios, nga mao ang gigikanan sa tanan, ilabi na sa atong kusog. Isalig na to sa Dios. Atong hinunuban nga ang atong kahuyang, dili makapugong sa misyon sa Dios. O ni Ginoong Hesus, bisan kung kita mapakyas, sinumdumi, si Kristo nag-una ng daan aron sa pagpasiguli, i-reconcile kita balik ngadto kaniya. Mao nang paglaom nga ang gihatag kanato ngadto sa mga apostoles nga bisan pagiangko nila tanan ang kadaugan sa maabot a panakita na ni Ginoong Hesus ang kapakyasan panon siya ang gibuhat, gihatagan sila paglaom nga inigkabanhaw nako mag-abot ta didto sa Galilea. No? Wala sila biyae. Wala sila pasagdi, kundi gitatagan sila og paglaom. Sama usab ka nato. Bisan pag mawad-an na kitag paglaom sa atong kinabuhi kay lisod na kayo ang panahon. Tinuod lisod man, no? Wala man siguro yayahay ron. Isa sa kamot di sa yayahay diya. Wagi na duol diya sa aircon. So puro ta naglisod. Pero atong makita mga igsuon nga bisan pa man ini nakalahutay ta dili sa atong kaugalingon gipalahutay ta sa Dios. Mao na ang klaro ang tinuod gayon. So atong tan-aw na ikaduha nga punto. Kapitos nga dili malikayan. So mao na ni. Nagkagikan ta sa saad ari na tas presyur, no? Atong basahon ang 32, nagingon ang 32, nangadto sila sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemane, ug mingon siya sa iyang mga tinunan, panglingkod kamo dinhi samtang magampo ako. Giingnan niya ang mga tinunan, magampo. Busa ang bersikulo 32 nagsulti kanato nga si Jesus ug ang iyang mga disipulo miabot sa usa ka dapit nga gitawag og Getsemane. Nga nagpasabot kini nga pug-anan sa lana o oil press, no? Dito ni ang tanang mga kanasuran o kasikbit nga silinganan adto nila ipakuha ng ilang mga olive para himuong lana, no? Kini may usa ka tanaman sa kasadpang bakilid sa bukid sa olibo. Mao ni nganlan siya bukid sa olibo kay daghan kay mga olive trees dito, no? Wala tay picture. Nya lang sunod. Gisugo ni Jesus ang kadaghanan sa mga disipulo sa paglingkod samtang siya nagampo. Dayon sa bersikulo 33 sa atong tanahon, iyang gidala si Pedro, Santiago, Juan, ang iyang mga sulod sa sirkulo. Kaning gipasabot ning sulod sa sirkulo mga igsoon mao ni iyang mga core, no? Kurog kayo, no? Iyang mga pinili sa mga disipulo. Mao ni ang sulod sa iyang sirkulo ang samang tulo usab nga mibarog uban kaniya dito sa bukid sa Transfiguration. Diin nahitabo ang Transfiguration, mao gyapon niyang kauban ug midala kanila sa lawom nga bahin dito sa iyang gidala nga to. Ang uban gibilin dito sa gawas pa o sa sinugdanan sa maong hardin o tanaman ug ang kani silang upat nga tuloy ang iyang gidala ngadto pagyud sa inner o sa sulod nga bahin sa tanaman. So mao ni nahitabo sa 33 ninyo siya unya iyang gidala uban kaniya si Pedro ug Santiago ug si Juan ug unya na misugod siya sa pagbati sa hilabihan nga kasubo ug kaguol. So atong tan-aw ni ang kasubo ug kaguol ang lintunganay nga pulong sa Griego dinhi mao ang ikstambio, no? Sakto ba kana? Og ademoneo, no? Mao na siya ang kasubo ug kaguol. Sa Greek na, giapilan lang nako. Basig tuo mo wa ko'y Greek, no? Mga pulong nga naghulagway sa usa ka nagkurog kanang kadlok ba. Nakugang, nabugatan nga kasakit. So makita na to, mapicture na to mga igsoon nga grabe kayo ang kasakit nga gibati ni Ginoong Hesus pag-adto niya dito sa tanaman sa Getsemane. Dili kini si Jesus nga nagpalig-on sa iyang kaugalingon uban sa kalmadong determinasyon. Kini si Jesus nga tinud-anay gayud nga mibati sa tumang kasakit sa umaabot nga pag-antos nga iyahang agian. 34 na yun, og siya mingo kanila, ang akong kalag na puno sa kasubo nga ikamatay, pabilin kamo dinhi. Pagtukaw. Kini mga igsoon na tuaw ni Ginoong Hesus sa iyahang tawhanon nga kahimtang kinabuhi, no? O karon sultian niya iyang labing suod mahigala, ang gibug-aton sa kung unsa ang nag-una kanako. Karon hapit na mulabaw pa sa ako ang magwanta. Yang gisulti.
ang umabot hapit na mulabaw sa akong makaya. So grabe gud ang kasakit. Mao na siya pabilin dinhi. Pagmata, uban ka nako. Mao na yang gitudlo, yang gisulti sa tulo, no? Ug siya milakaw miadto siya sa pagampo. Ug siyang pagbalik sa bersikulo 37 unsay nahitabo atong basahon unya mibalik siya ug nakita niya sila nga nangatulog. Bago pa nga na siyang kasulti ningon siya pagmata, no? Uban ka nako. Tan siya pagbalik, siya lang natulog. Ug siya mingon kang Pedro, Simon, no? Natulog ka ba? Of course, natulog biya gid, no? Dili ba diay ikaw makatukaw og sa katakna? Gipangayo na Ginoong Hesus usar gid ka oras kay kibalo na gid siya 1 hour after na mahitabo na ang pagduol ni Judas, no? So ato makita din ni mga kahibulong kayo din nga gitawag siya og Simon, dili Pedro, no? Ba mo maigsuon. Sa panahon nga si Ginoong Hesus dili mahiuyon sa gibuhat ni Pedro, mahimo na siyang Simon. O niyang ngalan sa dihang gitawag sa wala pa sila tawga, wala pa sila ikomisyon, no? Gitawag ng mga disipulo. Ang bersikulo 28 nagtakdo sa tibuok bersikulo o sa mga tudling. Ningon dinhi, pagtukaw o pagampo, duha ka pulong, aron dili kamo mahiadto sa pagsulay. Gipadayag usab ni Ginoong Hesus dinhi pag-ingon niya, sapagkat tinuod ang espiritu andam, apan ang lawas huyang. Sumao na atong tan-awon mga igsuon. Nga kita dili lang espiritu, natay lawas. O nga atong lawas mao ginay una nga mo surrender sa panahon sa kalisdanan, sa kakapoy, sa kalisod, mo give up ang atong lawas. Apan ang atong espiritu magpadayon kana diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Milakaw na usab siya, nagampo, pag-usab, no? Mibalik pag-usab, nangatulog na usab sila. O ang bersikulo 40, nag-ingon din unya mibalik na usab siya, o nakita niya sila nga nangatulog, kay bugat man kayo ang ilang mga mata. O wala sila mahibalo kung unsay ilang itubag kaniya. No? Katulog higayon. Sa ikatulong higayon siya mibalik, o sa ikatulong higayon sila nangatulog. Tulo ka higayon. Ang sama nga gidaghanon sa umabot nga paglimod ni Pedro sa usa ka paagi sa tanaman dito sa Getsemane. Tulo kay gayon na tulog. Tulo usab kay gayon ang paglimod ni Pedro. Diin dito sa Getsemane ug ang hawanan sa templo maura kini nga istorya nga giasoy sa makaduha o gisulti o gisulti sa makaduha. Katulo kay gayon na tulog ug katulo usab kay gayon nga paglimod. Apan dinhi mga igsoon, gigamit kini ni Jesus sa mas basihan o sukuranan nga kahulugan sa atong limitasyon. Iyang gipakita diha ra gyud ta kutob. Mao ra gyud atong mahimo, atong limitasyon. Ang atong tawhanong kahuyang, ang kamatuoran nga kita mga lawas ingon man og espiritu o nga ang lawas gikapoy mahadlok ug mabug-atan. Kung atong tanan mga disipulo diha dili na sila mga dautan mga igsoon. Dili sila mga talamayon nga tao sa taas nga higayon atong makita nga nagkuyog sila na Ginoong Hesus, nagbata sila sukad pa sa buntag ni atong higayon na. Gikan pa sa tilahang pagpanihapon, no? Pagkabuntag ana nagpanaw na sila. Unya makita nato dinhi anaa sila sa mabugat ug makakapoy nga emosyon sa dihang gipahibalo ni Hesus nga usa kanila magbudhi kaniya ug silang tanan magkatibulaag. Nisamot ang pressure nining dapita nga bisan pa man gipangkapoy na mga apostoles o mga disipulo sa dihang misulti si Jesus nga usa kaniyong magbudhi nya kamo magkatibulaag, nisamot ang kabugaton. Ano na nagkadako nga grupo sa pagduki-duki nini mga igsoon kun unsa gipasabot nining kuan kapitos sa utok sa tao, sa science ni siya, no? Mao ni akong nadunggan. Tinuod baka to. Gingon din ang pagtuon makanunayon nga nagpakita nga usa sa unang mga sistema nga nadaot ubos sa kakapoy ug pressure mao ang prefrontal cortex kaning naa sa atong ulong naguna. Agtang. O sa bata pa hubon, ha? Ang bahin sa utok nga responsable sa paghimog desisyon, pagpugong sa impulse ug padayon
sa pagtagad. Mao ni siya makahatag unag kaluya. Sa yano nga termino, kung kita gikapoy ug ubos sa pressure ang atong kapasidad sa pag-regulate sa kaugalingon, mas paspas nga mahugno kaysa atong gilauman. So kita mo nagingon lang ang una nagdako pero di na makaya. Dili kini pasangil alang sa mga disipulo mga igsoon nga mao nilang kahimtang. Mao ni gidakita ni Ginoong Hesus sa pagdiagnose niya kung unsa ang kahimtang sa mga apostoles. Mahimo usab nga aduna kitay maayo nga katuyuan apan wala kita makaamgo nga kita adunay kinutuban, no? Gatuo ta o makaya nato. O kini dili tungod kay wala kita magtagad apan tungod kay ang unod dili makapadayon sa kung unsa ang gitinguha sa espiritu. Ang espiritu musustenir gyud na siya. Naana siya tinguha apan ang problema kaya ang ato ang unod dili gyud makaya. Ang mga disipulo dili magtotoo. Mga puro ni sila magtotoo nga diha sa tanaman. Apan sila mga igsoon gipadayag ni Ginoong Hesus nga sila mga magtotoo, sila nga dili andam nga mga magtotoo. So dili sila andam, no? Ug ang kalainan tali sa usa ka andam magtotoo usa sa dili andam, dili ang kakusog sa ilang katuyuan, mao ni ang kalainan. Balik ko nako. Ang kalainan tali sa usa ka andam nga magtotoo ug usa ka dili andam, dili ang kakusog sa ilang mga katuyuan, kundili ang giladmon sa ilang kinabuhi diha sa pag-ampo. Mao ni ang kalainan. Numdumi nga gisultian sila na Ginoong Hesus sa eksakto kung unsa gayud ang buhaton. Ang gingon ni Ginoong Hesus pagtukaw ug pag-ampo, no? Kinahanglan magtukaw ta mga igsoon. Tanawa na diha yung tupad basig wala na magtukaw. Gihatagan niya sila og paymangno sa wala pa moabot ang crisis apan gipili nila ang hayahay, ang kahupayan. Ug sa pag-abot sa higayon, wala na gyud sila makuha kay wala naman ilahang manaman ang misyon. Kung makatubang ka sa espirituhanong pagpit o sa pressure, usa kini pagkapagsulay, usa kini katentasyon, usa kay gayon sa kadlok, ang imo gayon nga instinct, ang instinct sa tao ang mauna-unaan nimo sa imong hunahuna gayon, mao ang maningkamot ka pag-ayo. Unsa imong buhaton? Na kay problema sa trabaho, na kay problema sa imong mga anak, pamilya, ginikanan, uban pa, no? Ang imo rin buhaton nga ikaw gusto kang mahuman dayon, do na kay solusyon imong buhaton. Nawala na ang una gayon nga pinakahinungdanon nga importante kayo mao ang pag-ampo. Mao na malimtan nato kasagaran, dili man tanan, dili sad pirmi pero kanunay. Malimtan nato ang pinakaimportanteng bahin nga gitudlo ni Ginoong Hesus. So atong makita din sa aplikasyon na kinahanglan atong i-feel, no? Kinahanglan pagka mabination ta sa atong kaugalingon, no? Ug bisan pa sa uban. Ang pagkatuon sa pag-ila tali sa pagkadili gusto ug sa walay katakos mao na atong tan-awon nga atong tan-awon atong kaugalingon nga dili pa gyud nato makaya, dili pa gyud nato mahimo. Wala tay katakos niini. Unya mao say atong tan-awon sa atong ubang mga kaigsuonan. Ilabi na gyud kanang mga boss nga grabe kayo nga tan-aw nila ang ilang mga trabante nga makaya na nimo bisag dili. Di ba? Na ako'y boss nga naagian ako sa una, di lang ko musulti kay basin og dakop niya ko. Na ako'y boss sa una mga igsoon nga grabe kay stricto gyud, takyano ning mga tao. Pag makita lang diha nga naglingkod nga wa trabaho, nagtrabaho biya, lingkod lang. Mao na usay mahitabo nato kung kita atong tan-aw na atong kaugalingon nga slabaw pa sa tanan. No? Kini mo dala kanato ngadto sa praktikal nga pagdapit, sa pagsugod, sa pagtagad, sa pagampo, dili ingon nga usa ka pang-emergency lang pagampo, no? Dili na pag-emergency nga tubag, apan atong tan-awon nga usa kani ka regular gyud, kanunay o makununayon nga atong buhaton alang sa pagpangandam sa umaabot nga kalisdanan o mga suliran. Dili ta magampo nga naa ang problema, no?
Mo to madunggan ako sa kapriso ningon siya, the better thing or the best thing to do nga magampo ka kanang naa ka sa malinaw nimo nga kinabuhi. Naa ka sa walay problema. Ngano man ningon siya nga mao na ang panahon nga ang imong unahuna hapsay kaayo makahimo ka pag-ampo nga malinawon ug ang imong pag-ampo gyud purely gyud ngadto sa Ginoo kay walay naghasol nimo. Naka-observe mo nga kun ana tas problema magampo ta naglibog ta kun saon nato pag-ampo. Muna pag kanang usa ka sundalo nga relax lang kaayo pag abot na sa gubat ang iyang armas tuwa sila ha. Sa may imong isukol. So kinalandad na nato ang atong armas mga igsoon sa kalisdanan din kalibutan na Ginoo mo ang pag-ampo nato sa Ginoo atong paginalig niya. Wala sultihin ni Jesus ang iyang matinuan nga pag-ampo pag-ayo pag-abot sa sundalo. Wala man siya mingon pag-ampo ug mayo ni kabutan ni mga sundalo dakop nako. Nana sa ganghaan wala siya mingon. Siya misulti kanila sa pag-ampo karon, katong pagduol niya, pag-ampo karon sa tanaman, sa hilom, sa dili pa mo abot ang mga sundalo. Ang puwersa, ang pagpamugos sa pagdakop kaniya. Ang oras sa pagtindal dili, ang oras sa pagsugod, sa pagtukod sa imong espirituhanon nga mga reserba. Kana nga pagbuhat mahitabo sa ordinaryo nga mga gutlo sa wala pa ang crisis. Buhaton nato ang atong espirituhanon, mga reserve nato nga espirituhanon, atong pag-ampo, ato nang buhaton sa mga ordinaryo nga gutlo sa wala pa ang problema. Dili sa panahon nga nalakas kalisod. Pero ang paglaom nato mga igsoon kung anaa ka sa kalisod nga panahon karon, dad-ang ngadto sa amahan. Kung nakalimot kag ampo daan sa panahon nga dili ka mahibalo kuno sa imong buhaton, dad-ang ngadto sa amahan. Ang imong kakapoy kaluyahon. Ang walay kasiguruan, dad-ang ngadto sa iyang tiilan. Ngadto kaniya ang tanan. Kaya nga atong kahuyang dili mo pasidaan sa dili pa kita pakyaso nini. A failure. Ang atong kahuyang di gimingon nga pagbantay diha kay huyang ka dihan dapita wala di na mosulti. Anara nimo hibaw-an kun nahitabo na. Sumao na nga atong andamon. Magdala na to sa ikatulog nga punto, mao ang katapusan nga punto. Panahon sa pagbantay o pagampo. So gikan dito sa unang punto, ikaduhang punto. Karon niya sa panahon sa pagbantay o pagampo. So atong tanawon pagbalik ang bersikulo 35 unsay gingon. Ang bersikulo 35 gingon og sa nakalakaw sila og jutay sa unahan mihapa siya sa yuta og nagampo nga kun mahimo man ilikay unta gikan kaniya ang maong takna. Si Ginoong Hesus ni ang nagsulti. Nagampo ngadto sa amahan nga kun mahimo ilikay kining maong takna ngano man kay nakita niya ang grabe nga pagantos, ang grabe nga kasakitan nga iyahang masinati inigabot ni ning maong takna. Sa iyang tawahanon di niya makaya. Di niya mahimo. Kaya ito nakita din nga mihapa siya sa yuta. Kini mao ang anak sa Dios nga naghapa sa usa ka tanaman sa kangitngit. Naginusara. Kaya dito magipalayo naman niyang mga apostoles siya naginusara to nihapa. Ug ang bersikulo 36 nagingon og siya mingon Aba, Amahan. Ang tanang mga butang mahimo nimo, kuhaa ka nako kining kupa. Mao ni nagrepresentar sa iyang pag-antos. Hinuon dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. Nakita na Ginoong Hesus. Nga doon naman siya tinguha, nga kuhaon samahan ang mga kasakit. Apaningon siya, dili, akong kabubuton, kung dili imo, kabubuton. Walay pagpakaaron ingnon din he. Walay pagpakaaron ingnon nga naning kamot, nga mahimo nimo kining mga butanga. Si Jesus wala mo adto sa tanaman, og mingon, ako malinawon sa umaabot. Wala siya musulti ni ana. Diyos siya, mahimo siyang mupuyo nga malinawon sa umaabot. Pansiyang tawahanon nga kinabuhi, niabot gud sa punto nga miingon siya sa amahan nga di gyud niya na makaya kuhaa kining kupa, pandili akong kabubuton kundili imo. Wala siya miingon nga malinawon. Siya miluhod sa yuta ug misulti siya ang amahan kun unsay iyang gusto. Ang gusto sa amahan, kuhaa kining kupa, iyang gihinganlan ang tinguha sa yano kayo, kuhaa kini ang kupa. Wala siya magduha-duha. Wala'y pagpanindot siyang espirituhanong pinulungan. Wala niya i-compose ang iyang prayer, ang iyang paghangyo.
Gusto lamang niya nga makalingkawas ni Hayuna. Unya sa samang pagpadayag, iyang gisulti ang pinakalisod nga mga pulong sa Biblia. 36, versikulo 36, sinangyon siya, Aba, Amahan. Ang tanang mga butang mahimo nimo, kuhaan ako, kanako kining kupa, hinuon, dili sumala sa akong pagbuot, kundili sa imo. Mao ni bugat kaayong mga pulong nga makita nato sa Biblia, mga igsoon, kay ngano si Ginoong Hesus wala mo salig siyang kagalingon, apan iyang gisurrender ang tanang mahitabo sa iyang kinabuhi, ang iyang pag-antos, iyang kasakit ngadto sa Dios nga Amahan. Wala niya ipatigbabaw ang iyang pagagamhanan. Wala siya magpalabi siyang tinguha, iya kini gitugyan, iyang gibutang kini sa kamot sa iyang Amahan ug mingon, nasayod ka sa akong gusto. Gingnan niya, nasayod ka sa akong gusto. Dili ako, si Ginoong Hesus. Nasayod ka sa akong gusto, mas nahibalo ka kay kanako. Mo na yang gingon. Mas nahibalo ka kay kanako. Ang imong kabubuton, ang matuman, dili ang ako. Ingon ni ana ang pagsalig niya sa Amahan. Ingon ni ana ang pagtahon niya sa Amahan. Ingon ana ang kabugat sa pinulungan nga iyang gihatag ngadto sa Dios. Dinigid makita nato sa bersikulo 39. Ningon diha, og siya milakaw pag-usab og nagampo og nagsulti sa mao gihapon nga pulong. So milakaw siya, nibalik, pagbalik niya, wa niya usba iyang pagampo. Ug unsa iyang pagampo sa sinugdanan, mao iyang giampo sa makaduha. Giampo niya kini pag-usab, wala pa siya makaabot sa resolusyon o pagtubag. Pakita niya ang tubag nining maong pagampo. Dili pagampo, dili sa usa kay gayon nga transaksyon, mga igsoon. Kaning pagampo ang gipasabot nini, kanang atong pagampo dili ni one deal o kanang one time deal lang ni siya. Ang atong pagampo kinahanglan atong balikon. Dili sa walay pagsalig, kundi sa timos nato nga pagsalig ug pagtuo ngadto sa Dios. Ang pagbalik sa atong pagampo nagpakita sa atong kahuyangon. O na atong gibalik-balik. Nagbuhat siya og usa ka butang pinaagi sa atubangan sa iyang Amahan. Nagsigi siya balik. Siya nagpadayon sa pagdala sa samang gibugaton, sa samang mga pulong, sa samang pagtugyan. Mao ni gihimo ni Ginoong Hesus ngadto sa atubangan sa iyang Amahan. Kini ang malungtaron gyud nga pagtuo. Perseverance. Matinud-anon nga pagampo sa tinuod gyud nga panahon. Pakayong tangan ng balik-balik man ang pagampo. Depende siguro na sa pagampo nga way unod, no? Kanang babling lang, pero kung ang imong pagampo, mga igsoon, nga nagikan gayon sa imong tinguha, sa imong kasing-kasing, imong ipadangat nga to sa Dios, imo ginang balik-balikon. Balik-balikon na nimo. Pakita na sa kamatinud-anon sa imong katuyuan. Atong tanahon sa nahitabo sa 41. Ingon siya, mibalik siya sa ikatulong higayon, mingon kanila, nangatulog pa baghapon kamo og namahulay, igo na kana, antak na, ania na, ang anak sa tao itugyan na ngadto sa mga kamot sa mga makasasala. Mao na niya ang last niya, ikatulo na niyang balik, gingnan niya, nangatulog lang gihapon mo. Tulog kay gayon ng katulog, tulog kay gayon ni balik si Ginoong Hesus, tulog kay gayon ang iyang pagampo, mao ra gihapon. So ato makita mga igsoon, tulog kay gayon ang paglimod ni Pedro. Mingon siya sa 42, bangon kamo, manlakaw na kita, tanawa, ang mga magbudhi kanako, ani ana sa duol. Nakita niya ang tanang panghitabo. Apan ang kahuyang sa mga apostoles, sa mga disipulo, dili ginila mahimo. Si Jesus nagpakita nga siya dili biktima dinhi, mga igsoon, dili siya biktima. Apan usa kaandam nga naglakip ug nalambigit sa plano sa pagtubos. So apil siya gyud ang main character sa plano sa Dios sa pagtubos sa tibuok katawhan. Kinato. Naglihok siya sumala sa iyang gitinguha nga pasalig sa kabubuton sa Dios. Si Jesus voluntaryong mipaingon sa iyang kamatayon nga nagpakita sa pagpasakop sa sovereign plan sa Ginoo. Ug si Jesus voluntaryong miingon ini nga bisan pa ang iyang kamatayon nagpakita sa pagpasakop ngadto sa Amahan. Nagpagkontrola sa iyang kapalaran. Sa may atong makita dinhi nga kinahanglan mosalig kita, mga igsoon, mosalig kita sa kusog sa Dios, dili sa atong kaugalingong determinasyon.
So ang pagbantay o pagampo nagsilbing pagpangandam sa dili pa moabot ang tentasyon. Mao na gisulti ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Pagampo, pagtukaw kamo og pagampo, no? Mao ni ang pagpangandam sa dili pa moabot ang tentasyon, sa dili pa moabot ang kalisdanan, sa dili pa moabot ang kapakyasan. Kini nga gayon nagtimaan sa kadaugan sa espirituhanong pagsunod ni Hesus sa physical nga kahaayuhan, nagandam kaniya alang sa nagsingabot nga paglansang sa krus. Mao niyang gibuhat. Kay nakita niya nga sa iyang pagkatawhanon anaa usab ang pagkahuyang. Busag isalig niya sa amahan ang tanan. Nagtimaan sa katapusan sa iyang kasakit ug sa pagpabilin gikan sa pagampo ngadto sa pagbuhat samtang siya milihok sa pag-atubang sa iyang magbudhi. Usa-usa nga magbudhi kaniya nga mao si Judas. Wala siya mulikay, wala siya muhunong, wala niya gibaliwala. Iyang giatubang. Panangatulog ang mga disipulo niya, iyang yung tana, manlakaw na ta kay nana ang nagmaluib kanako. Tingali sa atong sa pagtuo sa mga apostoles sa iyang pagpukaw, basig gialimungawan, kay sige lang katog. Dili na mo, manlakaw na ta. Kay nana ang mabudhi kanako. Biasa nagtuo sila, nga mulihay si Ginoong Hesus, apan gidala sila tanan, ngadto padulong sa magbudhi kaniya. Wala siya mulikay. So unsaon na to pag-apply sa atong kinabuhi mga igsoon. Mahilig kay tag-aplikasyon, no? Kay lisod sa kaya atong pagtuon di nato i-apply, no? O, di na lang ta magtuon. So ito makita din ang pagbuntog sa espirituhanong pagkawalay pagtagad pinaagi sa makanunayon yun nga pagampo. Makanunayon nga pagampo. Pagsalig sa kusog sa Dios kaysa pagsalig sa atong kusog ug sa atong kaugalingon. O pagtugyan sa personal nga kabubuton ngadto sa plano sa Dios. Naam gitay mga personal mga katuyuan atong kabubuton ihatag ngadto sa Dios. Isangat ngadto sa Dios. Bisan pang kalisdanan. Ilha nga ang maayong mga intensyon dili paigo aron mabuntog ang tentasyon. Baliko nako. Ilha nga ang atong kaugalingong maayong intensyon dili paigo aron mabuntog ang tentasyon. Kawang ang tanan. Ang kanunay nga pagsalig sa Dios gikinahanglan tungod kay ang tawhanong kinaiya huyang. Huyang ta, diyan dapita. Kinahanglan nga itong buhaton, ug una ang pagampo sa dili pa moabot ang tentasyon ug dili mao ang katapusan nga paagi. Usahay last resort na lang, no? Mangita gitag panahon, kaya na ko ni Lord, ako ning buhaton, pagkahuman nagkapuliki na Lord, imo na. Pirming naulahi ang Ginoo. It should be first, good. Ang Ginoo gid unta sa panahon nga atong paginanglan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Igadugang kaninyo. Mao na kun doon tay problema suliran sa atong kinabuhi nga atong makita nga bugat ug dili nato makaya, ayaw pagpaningkamot nga imong masulbad kun dili ihatag ngadto sa Dios, kay hatagan ka og kaalam sa Dios aron imong masulbad ang maong problema. Dili ang atong kaugalingong kalantip sa atong salabutan. Kay kawang ang tanan, pakyas ang tanan. So pangutana, unsa ang mga makabalda sa imong kinabuhi nga makababag sa imong pagkamabinantayon sa espirituhanon nga mga kapiligruhan? Nag-istorya ta din mga igsoon og espirituhanon tungod kay ang atong espirituhanon nga bahin sa ato ang lawas sa atong pagkatao mo'y atong gisaligan. Tungod kay kun ang unod ang atong saligan, pakyas ang tanan. So dunay pangutana nga unsa man ang makabalda, makababag sa imong kinabuhi, nga makababag sa imong pagkamabinantayon sa espirituhanong nga kapiligruhan. Daghan kayo mga igsoon. Number 1 ang pride.
Usa na ang garbo sa tao nga makababag sa atong espirituhanon, nga sa atong pagkamabinantayon, tungod kay nagsalig ta sa atong kaugalingon nga katakos. Kaduhang pangutana, asa nimo isalig ang imong kaugalingon kusog sa panahon sa pagsulay o tentasyon? Ay mutubag, natulog naman siguro ng mga dito. Kaduhang pangutana, mga igsoon, asa nimo isalig ang imong kaugalingon kusog sa panahon sa pagsulay sa tentasyon? Wa man tay laing saligan, mga igsoon, di man atong kaugalingon sa aton nang gistoryahan dinhi, sa aton nang gi-istudyuhan dinhi, nga dili man gid pwede ang atong kaugalingon, atong kusog, ato ang kahimtang unsa posisyon nga naa nato, kundi ato isalig ngadto sa Dios, labi na gyud sa panahon sa pagsulay. Kay apart from Him, sunod? Wa magtuon. Wala ang Ginoo, wala tayong mahimo sa atong kinabuhi, mga igsoon. So agig panapos. Dangon na nato ni. No? Ang pagigbisog sa Getsemani nagpakita nga ang tinuod nga espirituhanong kadaugan nagagikan sa pagpahiuyon sa atong kabubuton ngadto sa kabubuton sa Dios. Mauna ang kamatuoran nga atong giisudyuhan karon. Mauna ang kamatuoran nga atong gitun-an karong taknaa, mga igsoon. Atong ipahuyon ngadto sa kabubuton sa Dios bisan kung nag-atubang o grabing kagul-anan o ilabihang kasubo o ilabihan nga pagantos salig sa Dios. Mauna ang tinuod, mga igsoon. Kini nga passage nagpasidaan batok sa pagsalig sa kaugalingon. Sama kang Pedro. O kini nag-awhag sa mga magtotoo nga magbantay o magampo aron malikayan ang pagkahulog ngadto sa tentasyon. Ang emotional nga kasakit ni Jesus nagpakita nga nagkasabot, nga nakasabot siya sa atong kahiladman nga ang pagkigbisog ug ang mga kahuyang nga naghimo kaniya nga usa ka mabination nga tigpalitaliwala. So nakita ni Ginoong Hesus ang atong kahuyang, mao na siya nga gitawag gingon siya nga dinhi usa ka mabination nga tigpataliwala. Siya ang nagpatiliwala kanato sa problema, sa atong mga suliran, sa atong mga pakyasan ug sa atong kahuyang. Dinhi atong makita kung unsa kadako gugma sa Dios diri kanato, mga igsoon. Ug bisan pa man unsa itong buhaton sa atong kinabuhi, kung wala ang Dios magpasiugda niini, failure kita. Ilabi na gyud sa atong mga plano. Dili mawagtang sa atong kaugalingon nga kita mangandoy, dugda tay daghang damgo. Tinud-anay na panhinumdumi nga kutob lang sa tadiha, isang at sa Ginoo ang katumanan ni anaa sa iyang mga kamot. Ang kapuslanan ining atong kinabuhi dinis kalibutan mao ang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, matinud-anon, mahigugmaon ug matinumanon sa iyang saad gikan pa kaniadto hantod karon ug hantod sa katapusan siya mag-uban kanato kanunay. Ingon ni ana ang kahimtang nato ni Ginoong Hesus. Luyo siyang kasakit nga iyang gisagubang, iyang nakita nga dako kaayo ang kahimuan ini alang sa iyang katawhan. Muna nga atong tanawon, mga igsuon, nga dili lalim ang iyang gibuhat alang kanato. Atong makita ang kasakitan niya padulong ngadto sa krus sa Kalbaryo nga diin gibunalan, gilatos. Ang pinakasakit mao ang paglansang sa krus. Pandili mao to ang kasakit nga grabe kayong miabot ni Ginoong Hesus. Niadtong panahon na, mga igsuon, kayang gipasaan ang sala sa tibuok kalibutan sa tanan niyang katawhan. Gidakdak ngadto kaniya didto sa krus nga iyang gilansangan. Ang pinakasakit nga nahitabo ni Ginoong Hesus mao ang pagtalikod sa iyang amahan tungod kay iyang nakita sa amahan nga ang iyang anak dili na mao si Ginoong Hesus kundi ang sala sa tibuok kalibutan. O sa paglingi sa amahan ang iyang nakita ang iyang katawhan nga gipasaylo na ni Ginoong Hesus. Ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus iyang gidahatag ngadto kanato sa iyang mga katawhan ug ang tanan nga mga kasakit bisan pa sa pagtalikod sa iyang amahan. Tungod og alang kanato iya kanang giatubang. Ug ang tanan mga igsuon na nahatagan og katumanan sa dihang miabot ang kadlawon sa Domingo nga siya nabanhaw ug diha na nakita ang tinud-anay gayud kung kinsa atong Dios, kung kinsa si Kristo sa ato ang kinabuhi. Dili pa ulahi ang tanan. Atong himuon nga tamdanan ug sumbanan
si Pedro mga igsuon. Nga dako kay pagsalig sa kaugalingon. Sa ako nang gikaingon, dili atong bahandi, dili atong posisyon, dili unsa atong nakabuot, kun unsa man ang ato ang mga gibutang diyang lapida diha sa balay. Lapida ba? Sige na, lapida. Di sila lapida siguro. Sorry. Kanabang mga pangalan diya nga daghan kayo nga nagkatay-katay nila, kana nila. Dili na mo itong saligan mga igsoon. Hinunaog magtan-aw ka na kanang imong mga accomplishment nakita nimo dili ina gikan nimo kundi gatag na sa Dios. Tungod kay ang kaalam gikan sa Dios. So angay natong hinumduman. Nga ang panagna nga dunay panagna nga gihimo ug duna usay saad nga gibuhat. Ang ikaduha, ang kapitos, dili gid malikayan, ang pressure mga igsoon na kanunay na hapan sa Ginoong Kristo, Ginoong Kristo, mao'y nagpatunga, mao'y naipit, og sa pressure pa na. Pero siya ang nagpahatag natog kalingkawasan. Ikatulo, panahon sa pagbantay o pagampo, kinahanglan nga atong kinabuhi, mabinantayon kita. Ang mahinungdanon o pinaka-importante nga atong buhaton, mauna nga kita magampo o magtukaw sa kanunay. Kay ang kaaway is like a lion ready to devour us. No? Andang mutukob ka na to. Gusto mag-amping kita sa atong kinabuhi. Nining kapunon mga igsoon, ako nagampo nga doon natin nakutlo nga mapagtulunan sa ato ang wali karong kahaponon mga igsoon. Ang mahitungod kini sa ato ang kinabuhi nga atong gisumbanan sa unsa kabalaan sa Ginoong Hesus, unsa kamigugmaon sa Ginoong Hesus, ug unsa kahuyang si Pedro. Nga hinaot pa unta nga dili na mahitabo sa ato ang kinabuhi. Amen. Nagampo ta. Langit ng Amahan, salamat Lord sa mensaheng mong gihatag kanamo nining kaponon. Nagpasalamat kami Ginoo nga sa kanunay imo kaming gipahinumduman nga dili paigo ang among kusog, nga dili paigo ang among nahibaluan, kay ang tanan kawang lamang. Nining kaponon Ginoo Lord God, tuguti nga magpabilin sa among unahuna, sa among kasing-kasing, ang mga pagtulunan imong gihatag kanamo Ginoo nga amo kining ma-apply sa among kinabuhi Ginoo Lord God bisan ga sa pagbiya diri Lord amo kining bawnon ug kami makakutlo Ginoo Lord God mga maayong pagtulunan ini Ginoo Lord God nga amo usab mahatag sa uban Ginoo labi na gyud sa mahal mo sa mga kinabuhi nga wala pa makaila kanimo. Tultuli kami Lord sa angay namong buhaton, sulti kami Ginoo God sa panahon Ginoo Lord God nining pagduha-duha sa mong kinabuhi, nga ikaw magpatuliwala ka na mo. Salamat sa imong pulong, dalaygon ka sa walay katapusan, kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.